Sige, so last week kaming do nag-prank ni Tylan ug karon suko kayo siya sa amuha. Suko kaayo. So ganiha, nagtawag siya kang Davis para silang duha mag-prank sa amo. Wala siya kay baw nga si Davis na adyay Diri. So kabaw mi nga naay prank. Nga among buhaton is ang prank ni Tylan sa amuha mahimong prank namo sa iya. Sige. So, di ba last week katong prank ni Jake ug ni Connor, dautan kaayo, di ba? O dautan. Nya, karon kaming duha ni Davis mag-prank mi ni Jake ug ni Connor. Naami sa balay ni Jake. Nya, mosulod mi dayon pagsulod namo mag-scare gyud mi sa iya ug sa ilahang duha ba. Why do you do this for every... Unsa man inyo ibutang sa ako? Davis, abi na ko ikaw ko. Nitawag lagi. Nitawag ko nimo. Uy, mura kag bata kay baby powder man. Grabe ba? Nitawag lagi ko nimo, Davis. Makakon ka. Pasensya. Abi na ko kitang duha mag-prank sa ilahang. Nga naman. Gwapo ka I dong. want you to lagi ka dong. explain ba. Just explain it to me. I thought we were gonna prank sa ila ba. Sige, ragod. Sakit lagi akong mata, oy. Sa man.